Deuteronomio 1. Mao kini ang gisulti ni Moises ngadto sa katawan sa Israel didto sa kamingawan sa silangang bahin sa suba sa Jordan. Didto sila ni atong higayuna sa walog sa Jordan do sa Sup, tunga sa lungsod sa Paran, sa usa ka bahin, ug sa kalungsuran sa Tofel, sa Laban, sa Hasirot, ug sa Disahab, sa laing bahin. Ang gilayon niini balig 11 ka adlawng panaw gikan sa bukid sa Sinai, agi sa bukid sa Idumea paingon sa Cades Barnea. Sa unang adlaw sa ika-11 nga bulan sa ika-40 katuig tapos sila mobiya sa Ehipto, gisultihan ni Moises ang mga Israelita sa tanang gipasulti sa Ginoo kaniya ngadto sa katawahan. Nahitabo kini human mabuntog sa Ginoo si Sihon nga hari sa mga Amorihanon nga naghari sa Hesbon ug si Og nga hari sa Basan nga naghari sa Astarot ug sa Edrei. Didto sa Moab, tabok sa Jordan, gisaysay ni Moses kining maong balaod. Siya miingon, ang Ginoo nga atong Dios miingon kanato didto sa bukid sa Sinai, nakapuyo na kamog dugay-dugay niining bukira. Padayon kamo ngadto sa kabungturan sa mga Amorihanon o sa silangang kayutaan didto sa walog sa Jordan o sa kabungturan sa kapatagan o sa Negev ingon man sa kabaybayunan sa Mediteraneo. Padayon kamo sa Kanaan o sa Lebanon hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Tanawa, giandam ko na ang yuta nga inyong adtuan. Panag-iyaha kini kanang yuta nga akong gisaad sa inyong katigulangan nga si Abraham ug si Isaac ug si Jacob ug sa ilang mga kaliwatan. Si Moises miingon, samtang didto kita sa bukid sa Sinai, giingnan ko kamo nga kun ako lamay pamangulo kaninyo, dili ako makaagwanta. Gipadaghan kamo sa Ginoo nga iyong Dios ug karon sama na kamo kadaghan sa kabituonan sa langit. Hinaot paunta nga ang Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan mupasanay pagayud kaninyo sa libo kapilo sa inyong gidaghanon karon ug magpanalangin kaninyo sumala sa iyang gisaad. Apan dili gayud ako makaantos kun ako lamang ang magdumala kaninyo ug maghusay sa inyong kasungian. Busa gikan sa inyong tagsatag sa kabanay, pagpili kamo og mga taong maalamon, may katakos ug may kasinatian, ug himuon ko sila nga inyong mga pangulo. Ug mitubag kamo nga husto ang akong gisulti kaninyo. Busa gikuha ko gikan sa inyong mga banay ang mga pangulo nga may katakos ug may kasinatian, ug gihimo ko sila nga inyong mga pangulo. Sa linibo, sa ginatos, sa tagkalimaan ug sa tagnapulo. Nagtudlo usab ako ubang mga opisyal sa inyong banay. Niadtong higayuna, gimanduan ko ang inyong mga maghuhukom sa paghusay ug sa pagpakanaog ug mataro nga hukom sa inyong mga kasungian ug sa mga langyaw. Kinahanglan nga walay pabor-pabor ang inyong paghukom. Paminawa ninyo ang mga inila, ingon man ang mga dili inila. Ayaw kamo kahadlok sa tao, kay ang hukom nga inyong ipahamtang iya man sa Dios. Ang kaso nga lisod kaayo alang kaninyo, dad-a kanako kay ako muhusay niini. Niadtong panahona, gimanduan ko kamo sa tanan nga angay ninyong buhaton.
Unya gikan sa bukid sa Sinai gilatas nato ang dako ug makalilisa nga kamingawan paingon sa kabungturan nga gipuy-an sa mga Amorihanon. Sumala sa gisugo kanato sa Ginoo nga atong Dios ug miabot kita sa Kades Barnea ug giingnan ko kamo. Nakaabot na kamo sa yuta sa mga Amorihanon nga gihatag kanato sa Ginoo nga atong Dios. Giandam na si Ginoo nga inyong Dios ang yuta nga anaa sa inyong atubangan. Sige, adtua ug panag-iyaha kini sumala sa giingon kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw kamo kahadlok o kaluya. Unya kamong tanan miduol kanako ug miingon. Paunahon nato ang pipila ka tawo aron pagsusi sa yuta ug sa pagbalita kanato sa dalan nga atong agian ug sa mga syudad nga atong abutan. Giisip ko nga maayo ang maong plano ug nagpili ako 12 ka tawo usa gikan sa matag banay ug nangadto sila sa kabungturan ug miadto sila sa walog sa Eskol ug nangispiya sila didto. Sa ilang pagpauli, nagdala sila kanato og mga prutas gikan sa maong yuta ug nagbalita usab sila nga tambok ang yuta nga ihatag kanato sa Ginoo nga atong Dios. Apan dili kamo buot moadto ug misupak kamo sa mando sa Ginoo nga inyong Dios. Nagbagulbol kamo didto ug nag-ingon, naliggot-got kanato ang Ginoo mao nga gikuha kita niya sa Hepto ug gitugyan sa mga Amorihanon aron patyon kita nila. Unsa mang matanga sa dapit ang atong adtuan? Gibugnaw kita sa atong mga espiya dihang miingon sila, ang katawhan didto mas dagko ug tag-aspak kay kanato. Dagko ang mga syudad o habog ang mga paril. Dugang pa, nakita namo didto ang mga higanti nga kaliwat ni anak. Unya, giingnan ko kamo. Ayaw kahadlok kanila. Ang Ginoo nga inyong Dios mao'y mangulo o makig-away alang kaninyo, sama sa iyang gibuhat didto sa Hepto. Ug didto sa kamingawan nasaksihan ninyo nga gipanalipdan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sama sa usa ka tawo nga nagpugos sa iyang anak. Gibuhat niya kini sa tibok ninyong panaw hangtod nga miabot kamo niining dapita. Apan bisan pa niining tanan, wala kamo mosalig sa Ginoo nga inyong Dios nga maoy nag-una kaninyo aron pagpangita og dapit nga kapatindugan ninyo sa inyong mga tolda. Gitultulan kamo niya pinagi sa kalayo panahon sa gabi ug panganod panahon sa adlaw. Nabati sa Ginoo ang inyong gisulti ug nasuko siya ug nanumpa. Walay usa ka tawo niining daotang kaliwatan nga makakita sa yuta nga gisaad ko nga akong ihatag sa ilang katigulangan. Gawas kang Caleb nga anak ni Jephunneh. Ihatag ko kaniya og sa iyang mga anak ang yuta nga iyang giadtuan kay nag-alagad man siya kanako sa bug-os niyang kasing-kasing. Nasuko usab kanato ang Ginoo tungod kaninyo. Siya miingon kanako, bisan gani ikaw dili makaadto didto. Apan ang imong katabang nga si Josue nga anak ni Nun makaadto didto. Bansaya siya aron maoy mupuli kanimo kay pinaagi kaniya ang Israel makapanag-iya niining yuta. Unya ang Ginoo miingon kanatong tanan. Makaadto usab ang inyong kabataan nga wala pa makaila unsay maayo o unsay daotan. Ang kabataan nga inyong gituuhan nga pamihagon sa inyong mga kaaway. Ihatag ko kini kanila ug panag-iyahon nila kini.
apan pamalik kamo ngadto sa kamingawan paingon sa dagat sa Akaba. Unya, mitubag kamo kanako. Nakasala kami sa Ginoo. Apan karon mosulong kami ingon sa gisugo sa Ginoo nga atong Dios. Og ang matag usa kaniyo nangandam sa inyong hinagiban sa gubat og naghuna-una nga sayon ang pagsulong sa katawhan nga nagpuyo sa kabungturan. Unya miingon kanako ang Ginoo. Sultihis sila sa dili pagsulong kay dili ako muuban kanila o mabuntog sila sa ilang mga kaaway. Busa, gisultihan ko kamo apan wala kamo mamati. Misupa kamo sa mando sa Ginoo ug nangahas kamo pagsulong. Unya, ang mga Amorihanon nga nagpuyo didtong nasura, nakig-away kaninyo. Daw, mga putyo kan sila nga migukod kaninyo, hangtod sa Horma, ug mibuntog kaninyo didto sa kabukiran sa Edomea, na mauli kamo o nagpakitabang sa Ginoo, apan wala siya mamati kaninyo.